Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, natutugin ang gitara at ang kaaya-ayang dila. Tipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, gisaulog karon sa simbahan ang piyesta sa pagpasidungog sa Santa Cruz. Sa ato sa ning in Ingleson, mura sa nisiyag the exaltation of the Holy Cross or triumph of the cross. Ang kadaugan sa Santa Cruz. Pasabot ang magantos, mudaog yun. Atong ipadayon sa pag-ampo dinhi ang kalinaw sa tibok kalibutan, ang paghunong na niining pag-antos nato sa pandemic, o ang ato sang iampo ang niduyog sa atong pag-antos dinhi sa paghimog mga project sa kaayuhan sa atong parokya, ng atong mga benefactors o atong mga donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nag-ila niining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhining kami ngawan.
Imo ba kaming pagkamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. Ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin kung makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia, lungsod ko, ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga mistelyo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga bakba ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kung ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa ilang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang una-una ang gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya naguna-una pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kagaling kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita sa iyang ingon nga tawo. Nagpaubo siya og namasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa ngetas ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Sa papagsigdungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo. Alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
maana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemos. Wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni ato nga naog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, ang atong gipistahan ron mao ang cross. Unsa man gyud common natong understanding aning cross? Unsa man na siya? Kalipay o pag-antos? Pag-antos. Problema o kaayuhan? Cross ba? Unsa man na? Problema o mga kaayuhan? Problema, mao pagtubag ninyo nga pag-antos na kaayuhan nga mag-antos ka. Antos ka basta problema. Unsa na, bati o nindot? Mo pagingon yung pag-antos, bati gina siya. Ang dugay mo kay mo makatubag. Ibalik tabi, review. Unsa gato ng cross, pag-antos o kalipay? Pag-antos. Bati o nindot? Bati. Bati. Problema o kaayuhan? Problema. Naraman dahil na. Niya nga no man. Ang sabi na, kinabuhi o kamatayon? Kamatayon. Kamatayon. Niya, nga no man, nga maomad na'y gigamit natong mga Katoliko isip simbolo sa atong pagtuo. Nga nung gigamit man nato ang bati, ang kamatayon, ang simbolo sa bati, kamatayon, problema o pag-antos. Nga naman? Anak kayo ba? Dunay 12 ka dagkong rason nganong ato ning gigamit. Ang unang rason mao kini, simbolo kana or pruiba sa tinuod nga paghigugma. Tinuod gani kang nahigugma, andam kang muantos, andam kang mosagubang og problema, andam kang mahimong bati, og andam kang mamatay. Basta tinuod kang nahigugma. Tanawar ko ng naong sa usa ka babaeng guwapa, nya nahigugma siya. Unsa may iyang unang agian? Unsa? Mamabdos. Nga tanawa yang naong ikamabdos, mubati. Muborot ang tiyan, ana, manghupong ang tiil, mausab ang linaktan. Di ba? Onya, kanang magsapwang kas imong tiyan porting dakua, onya, suod sa siyam kabuan. Unsa mo na siya? Antos. Nya kay nahigugma man, bahala na ng figure nako diha. Bahala nag-celebrity ko, mo-off lang sa akong pagka-celebrity kay nagbuntis pa ko. Ana, di ba? Antos. Niya inig panganak, unsa man na, between life and death. Kamatayo na oy ang pagpanganak, galatay kuno og lugas lanot ang kinabuhi sa inahan diha. Mabutan ng risgo kay na siya, labi na yung gulang na ka or batanon pa kuno kay ka. Teenager, kay kamatayon lagi na. Niya, unsa man na siya? Gugma. Nahigugma man. Nya kunang pari na higugma sa parokya, sa may buhaton, antos.
antuson ang mga batasan sa parokyano. Ang mga naong sa parokyano, antuson. Ang kolekta, antuson sad. Antos yun, pero gwa nga yaw-yaw, biyaan ang parokya, blaag, ngadto, adtos laing parokya, adtos laing mga tao, di mo istar kumbinto, moabot lang diri og Sabado, Domingo, inikuhas kolekta, lakaw dayon kay di makaagwantas batasan sa mga tao nga naay parokyano. Nya ako din unsa man ko nagantos ko ninyo wa. Wala. Kamoy nagantos nako. Kamoy nahigugma nako. Oh, wala ko kaulis amo pila na kabuan. Kay ako gid mong gipalabi dinhi. Nga nahaw nyo to o sa no. Wala mo ko mudawat og stipend kay ako gid mong gihigugma. Mura sa tinuod. So mao na siya. Andam tang mahimong bati basta nahigugma ta. Ingnon ka sa imong kanaganing kanang pranani relitser. Nya mahigugma ni siyang adik. Nya ingnon ni siyang dalyon. Unsa man ka sir na man ka dia simbahan ngano higugma man ka nang adik. Insya bahala nag inyo kong kontrahan. Me against the world. Antas. Magpakabuang we. Oh, ana. Kadaghan anang nahitabo. Maestra, maminyo lang o kabal-habal driver, manuyupay pag yun. Nya pagkaminyo na, gikulata pag yung maayo, gibunog pag yung maayo. Nya mao pag kuha ag kwarta, mao pag gahatag og kwarta siyang bana, og nakikita dito siyang pag-drive sa balhabal, suyupon lang, nya hastang sweldo siyang asawa, kwaon pa, aron isugal og isuyop, pero antos lang. Nanggawas na kong dinhianing mga bukog sa maestra. Kaya nag-antos. Nga naman, nahigugma ko sa habal-habal. Di habal-habal driver. Nahigugma siya sa habal-habal driver. Mo na siya. Nya, mo na yung unang meaning, ha? Kita maana mo na. Agree, disagree. Agree. Agree. Ikaduha nga rason. Ang pag-antos, maoragi agianan aron ka mulampos. Ang taong kamaong muantos o nahigugmas pag-antos, mulampos yun. Ako, sa akong pag-eskwela, purting antos. Eskwela dito sa gawas, akong accounting kurso, o sa akong pagkapari. Purtigid na akong antosa, di na lang ako isulti ninyo. Pero kay ni antos man, karon perting, nagkuas kolekta. Kadaghan ninyo din katulang kuan ko hatag kog recollection sa mga couples nya ako silang gipashare mga almost 100% banggid nila mga successful persons and nindot ilang marriages pulos gyud sila nag-agig pag-antos nang hilak gud pagsugod pa lang og istorya sa ilang life story. Sa wapa sila magkita sa ilang naasawa o nabana, hangtod nagkita sila, giun sa pag-build ang ilang pamilya, hangtod karon nga medyo nindot na ilang kahimtang, purting daghanang pag-antos. At tanawa lang ko ng MMK. Di ba ang i-highlight diha? Kana mangyong mga gikan antos, hangtod ni nindot. Kaya wala silami, paminahon. Kung purti nimong hayahaya sa ako ron successful kay ko kay pagkatao na mo amo na ning mansion amo na ning kuan karon na ako'y mansion lami pero muingon gani ka ako sinalikway gilabay lang ko dias Daplins dan napunitan ko og usa ka tricycle driver gidako sa health center may naluoy na kong BHW gisagop ko niya og mao na niya akong giilang ginikanan og sugod adto naningkamot ko uban sa mga pag-antos nga hilabihan hangtod yun nga karon ako na maoy CEO ni ining maong dakong multinational company og gipangita na ko akong ginikanan og akong nakit-an didto nagpuyo sa sidewalk og ako na ron siyang gidaha sa among mansion og siya na ron ang akong rayna sa among balay kay bisag iya kong gilabay ang akong kasing-kasing nangita niya kanunay minahal kong nanay. Hilak na ka hilak na ka kanindot uy ka nice hala ikaw ko na puyog sidewalk
Ika kuno'y gilabay. Mausa na kita, hilak-hilak tas Ginoo, Lord, help me, Lord, help me. Kanais gid nimo, Lord, oy. Ikaw kuno'y ilansang sa cross. Ikaw kuno'y budhian sa imong gimahal nga mga kauban. Sige. Mother Mary, you are my mother. Ikaw kuno'y inahan sa anak nga imong atubangan, gikulatag pila ka oras, human gilansang sa cross, ug nagbitay sa cross, nagbarog kas tiilan sa cross. Ikaw kuno diha. Pero karon, nice kaayo. Nindot kaayo. You are great. You are my God. Ato ding anaon. Og muingon ta ana, hala, agi sa iyang giagian. Gaksa ang gigakos ni Maria og ni Jesus nga mao ang cross. And you can say also at the end, the triumph of my cross. Di ba? Nindog tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita karon ngadto sa Dios nga nahigugma pag-ayo kanato ug tungod niini nagpakamatay alang sa atong kaluwasan, masaligon kitang muingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga mulahutay hangtod nga magpadaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sila sa kagawasan ug kalinaw pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kaitasan, isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kaduganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanila nga nahikatulog na diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Mahigugmaong amahan niining kinabuhia ug sa sunod ang tanan namong paglaom anaa sa cross, busa dawata kining among mga pangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigун ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamay ihatagon, nadawat namo kining among ihalad, ang panupino nga abot sa iyo
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat nga ang kaluwasan sa mga tao malalang diha sa kahoy sa krus, aron diin magikan ang kamatayon, didto usab mahibalik ang kinabuhi. Ug aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy, mabuntog usab didto sa kahoy sa krus, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo hubalig nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan, kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang mayong palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Felt your word burning within us. World and love, the hardness of your heart, and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you lay down your life as bread and wine we see. Give strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and break the cup of bread. We believe
magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalan-on nga amuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Impirata alang sa COVID-19. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabang iusab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagaharyoban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Balihon. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang Dios nung kalampusan, divine success. Nya mahitabo lang ni nato kung kamao gitang mo dawat og mahigugmas mga pag-antos. Ay gyud atras anang pag-antos. So atong pasidunggan, atong pasalamatan ang atong mga benefactors o mga donors nga ni antos pag hatag sa ilang mga donations nga hinato. So ato silang pakpakan. Salamat kayo. Pero naa magid tay mga donors nga ni pledge pa, nya wala pa sila maka-submit, hinaot unta nga lipayon sila sa Ginoo og dasigon aron ila nang i-submit, ihatag ang mga pledges. Wa untay mga kakulian silang kinabuhi. Nya labaw tanan, mohangyo gyud ko nga kamong na naghatag og donations kanang tabang sad mo monitor namo. Una, i-text gyud, i-communicate, i-message nga rin ako or sa akong sekretary nga naa diha sa atong gi-plus anang atong screen ang inyongan ang control or tracking number sa inyong gipadala o ang kantidad, ang amount. Mada pa gani ang date nga inyong gipadala. Nako experience karong buntag sa atong usas mga donors nga naa sa kaning messenger nako ni communicate. Siya, Father, wap agid nimo maklaim ang akong gipadala. Nako sa akong record diri na-claim na gyud ako namang gianaan, ako nang gi-cross out ba. Siya, Father, ngano man nga wap amang ko kadawat og confirmation. Og imo pang na-claim. Susiha jud kuno, Father, og imo bagyong na-claim. So may gani kay gi-keep pa nako ang mga kanabitang resibo gikan sa kwarta padala nga mga kuan. Ako yung gipadpad akong gihaguag mayo. Nakita gid nako gibutangan nako nga niya ang usa ka remittance nga ang number, ang sinugdanan pareha sa iyang control number, ang ending dili di ay. Yawa nako makras outi ang usa, gasigi kog paningil didto sa kwarta padala, sige sa ingon humana man gid ni Father. Humana man gid nako, wa koy wapas akong record wa pagid. Nya ang iya di ay mo iwa nako maklaim katong usa mao dito na humana. Amo nakaingon ko magtinabangay ta
Tagaigid mi no ug wa mo ikuan kay naatay daghan katong nahitabo nga wa gyud gi-release, upat na kabuok ang wa gi-release kay kuwangan kus data, way ngan, way amount. Nya di gyud sila mosugot hangtod na lang noon nga murag hapit na ko napungot. So hinaot unta tinabangay ta ana nya magampo ta kanunay ug mag kaning inantusay. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.